Hi, hello, good morning, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Mayong adlaw ka natong tanan. Ang topic na ko karong adlaw kabahin sa ang mga limbong sayawa unsaon paglikay ug pagbantay niini. Nakasulay na ba kita nga aduna kita una nga atong gipugos ug buhat ang maong mga buhatonon bisan nakahibaw kita nga kini sayo? Kana mga kaigsunan ditag kana sayawa nga giputang sa tong kasing-kasing una-una nga atong pagabuhaton. Dili kini atong kaugalingon kundi gitisok lamang kana sayawa. Ang yawa mga kaigsunan mo gamit og tawo nga siya ang magdumala niini. Sama sa usa ka tawo nga arang isuga nga dili siya magpapildi. Siya mao gigamit sa yawa mga kaigsunan nga wala kini nato mahibawi. Ug ang ikaduha, ang kinaiya sa usa ka tawo nga gigamit sa yawa mao ang pagkabakakon. Mga chismosa, mga enggetera, madumtanon, gustong mo patay, garboso, ug ang tanan nga nagbuhat og sala nga mortal sin mao kana ang kinaiya sa yawa. Usahay ang yawa mga kaigsunan magpakita nga ang iyang mga buhat maayo haron lang paglibog sa tawo haron kini mahisalaag. Ingon ana ang pamaagi sa yawa mga kaigsunan nga kita mismo wala ta kahibaw ug ang atong kinaiya gigamit na day kita sa yawa. Munang akong gihangyo ninyo mga kaigsunan nga atong basahon ang Biblia haron makahibaw kita ang ato ding kaugalingon gigiyahan na baday kita sa yawa. So lisod kayo mga kaigsunan kung magpapildi kita sa kinaiya sa yawa pinaagi sa mga batasan nga akong gisgutan ganiha. Ang yawa mga kaigsunan mo bungkag og pamilya. Ang yawa mga kaigsunan anha siya mangita og pamaagi sa usa ka tawo kun asa kita mahinaon. Busa magbinantayon kita mga kaigsunan tungod kay ang yawa grabe kaayo mangita og pamaagi nga kita malitag sa iyang mga pamaagi. Busa kung nahibalo naman kita ang mga pamaagi sa yawa mabinantayon kita haron dili kita malitag sa yawa. Kay ang yawa mo gamit sa tong kasing-kasing ug huna-huna. Giun ang atong kaugalingon mo'y nagbuhat ni ana mga kaigsunan kun dili gitisok sa daotang espiritu dinhi sa tong kasing-kasing ug huna-huna nga maunay buhata. Unya kita mismo nga ang atong pagkatawhanon wala kahibaw nga ang ato di ay pagkatawo gigamit na sa demonyo. Kay atong mabasa diha sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44 mga kaigsunan nga ang yawa amahan sa bakak. Kung kita dautan ang atong mga binuhatan, ang atong amahan mga kaigsunan mao ang yawa. So gusto ba nimo nga ang imong amahan mao ang yawa? So dili ba tungod kay wala kita kahibaw sa kamatuoran nga kita mismong mga tao gigamit na diay sa yawa. Busa mabinantayon kita tungod kay ang batasan sa usa ka tawo nga gigamhan sa balang espiritu mapaubsanon, manggiloyon, masinabtanon, manginghatagon ug labaw sa tanan aduna siya'y gugma dili ka maong masuko. Ug labaw sa tanan siya mapaubsanon. Busa mabinantayon kita kung ang atong kaugalingon gigamit na ba sa yawa o gigamit ba sa balaan nga espiritu.